Lalaking driver sa usa ka delivery van ang patay. Human kini mabangga sa kasugat nga truck sa Hingoog City, Misamis Oriental. Dead on the spot ang lalaking driver sa usa ka delivery van human nga aksidenteng mabangga sa kasugat nga truck sa National Highway sa Purok 3, Barangay San Juan, Hingoog City, Misamis Oriental. Sumala sa PNP, ang aksidente nahitabo pasado alas 4 sa kadlawon adlawng Biyernes. Base sa investigasyon, ginalata sa delivery van ang direksyon padulong Butuan City, samtang padulong Cagayan de Oro City ang truck. Pag-abot sa lugar, nakatagpilaw kuno ang delivery van driver, rason nga hapit mahulog sa kanal. Apan iya kining nakabig, pawala apan na overshoot na hinoon sa Picas Lane nga miresulta sa pagsungag sa truck. Tungod sa impact, napuruhan ang biktima nga gikamatay niini. Ana na hinoon sa luwas kakahimtang ang truck driver ug laing tulo ka mga sakay niini. Adto na nay panagsabot ang duha ka partido.